Jesus, di agid mi nga rin sa Papadong guys. Nag-birthday si Dudong Merlito. Ari may magbanding sa akong mga pamilya. Akong anak Pidot. Ito nga pag-birthday. Diya sa nga ako ang anak sa gihapon si Dudong dyan. Og among mga apo. Oh. Sunod si Dudong Juju. Si Dudong si Anak si ko. Dudong Merlito. Muni nag-birthday guys. Si Day Joy Joy. Muni akong mga anak tanan. Sus, ubay-ubay nagikog mga anak. Daghan na gid kaayo. Banana. Dusa dumi pa daw nga to sa sapa sa sili kay mga ligo mi dito sa linaw. Wow. Bakilid kay nga tos ubos oh. Abot na mi sapa. Na. Agaga. Ako nga po nga karon panikaan hidiri sa kuan ang sapa yang nagdagat. Kabayo kanindot sa kabayo nakagimi kabayo diri. Guys. Nakita ka ba yun? Ah, kabayo. Sakay si. Kaya kung balik mo pala ko isakay. Nga, kabayo. Guys, sa sapa sa Sili, Bayabas, Danau City. Op, akong anak ko. Oh. Akong anak ko. Pasang umaga do. Nawa na. Op. Diyan namin sa sapa Sili, Bayabas, Danau City. Mo din tabuan sa Sili. Kini dinhi guys. Mo ni dinhi ang tabuan sa Sili. Sili, Bayabas. Ini dapita. Narita pa dong sa ubos sa tabuan. Oh, diara. Nagbanding ni diri sa sapa sa Sili. Doon sa tabuan. So, mga ligo na diri. Oh, diara. Ang dako kayong linaw. Ari mi diri magbanding, guys. Hoy. Wow. Ay, ko na. Lam jud. Bukso ng akong anak si Pidot. Uy! Mo na diyan? Law magino, no? Ini ako mga apo ko. Mga apo ko maligo ko sila. Galana ka lang ngit yo. Ang sayaw. Ang tubig yun. Do, let. Lawan igara oy. Lingawan kasi mga anak. Kaluoy yung tahan sa manghod. Smile! Ay, kaba. Patapil nila si Jamie ay. Langoy akong anak ko. Wow! Ayaw mangulangoy. Wow! Mandahot ako, nangaligo sila. Wow! Kulit mo rin na. Sabihan ito. Sabihan. Up, langoy ng akong anak. Hindi, Gigi. Kau mati, jenis, kau mawai, enam. Dugay ka. Lumapo, di makan. Ano pa? Sakit. Kabalik tayo. Oh, kamao mo lagi. Das magan karon day. Lapas. Oh, nilapas mo lagi. Gigukod. Od, warap od.
Malamis amo ang pagpangaligo guys. Daghang kay salamat ninyo. Kaya pagsulod na sa akong mga video. Ang hinaot ko na dyan mo like. O mo follow, mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. I love you.